Grabe, naabot na po kita dire. Pero ang interesting ron kay nara dire ang langob. Alagay ko flashlight to duha ka buok. Oh, may flashlight part. Mo ni langob oh. Kani mga hinimo pag sa una sa mga posibleng Hapon or posibleng mga kuan sundalo na nga Pinoy. Hapon gid daw ni gahimo ni. To sulod ta. Sulod ta diri silang langob. At tan-awon sa natong view mo ning kuan no. Dati na mi diri din wala man nakitaan sa una ba nara diri sa atbang. Kalit. Kalit ko sila oh. Kuyog na ko si Bailio. Andiri. Kamu penutup jalan. Nah, ako man lagi kuan. Sumpay gamay. Sikan kita. Ini sedai kan. Nah, kuan. Yung libitin. Wala yan nagkukoko. Langog. Lubo ra. Ya, kumada man eh. Kuan pa ni Di ko ani part na mga katulad yung paghira sa una part. Mga Hapon hinahinay na iktad ba pagsulong na sa mga Amerikano. Naghimo sila mga langob-langob ilangi puyan. Yawa rin mga history bigo sa una eh. Mga lang yung mga kabilin sa una atong World War II. Mga kabilin na makita. Ang uban kay kuha naman. Mga damage na. Oo, dinilangob din nila. Diri manggol sa una. Kana digos mo ko na dia oh. Oh, sorry. Ya karsada na dia sa ubos. Pag atras na sa mga Hapon, diri sila padulong sa una. Yung mga bukid-bukid diri. Oh nya. Siyempre kay naghimo mi sila